Usog ka, my boy! Wala kaya ako dito! Dito kaya na! Dito kaya na! Tingnan mo na dito! Uy! Kapit may matagak na! Grabe ang driver! Ang gilid na natin! Yeah, ang gilid na natin! Ay, gabi! Sumunod ka, my boy! Gago mo tayo! Hindi ko gato ka na! Surrender! Muli-muli! Wow! Yawa! Okay, mga diri karon. Good afternoon dia sa inyo ano. So panibagong araw, panibagong vlog, panibagong lahat. Murada ini diri ron sa ano. Chill vlog lang sa karon. Ato diri ron mangape sa muta. Pagsulong sa tagkape. Kumusta mo diha guys? Pudda na ilang pan. Uy, ganda ka na ha? Sigahamo na ha? Pudda na ilang pan, tuwa mong kape. So mga guys, kain-kain muna tayo ng chicharin. So Nescafe Classic. Baka naman oh. Yummy! Ah! Wow! So, ano ito mga chicharon mga guys? Ito mga guys, kape sa ta. Ako motor. Nabot ito mga kauban. Pero, tulo ka buok. Shout out sa wala. Tara. Kana mga nawa nga, mga hangul ng kape. So mga guys, kape sa ta, kape. Kape, puro ano? Kuy kape pagpalit. Simple na istorya, kuy kape pagpalit. Video mana? Mangilan na sila. Oto mga guys. Karon, ato ta sa kinatawag din sa mga little bagyo. Oh, wow! I-try na doktor. Pinakalit, no plans, wala ka din. I-try na nato kanto. So tara mga guys. Kuya ka itong mga team loss. What's up? What's up? Road trip na. Gusto! Musaka pa dito sa hapit sa tadi sa ubos. Lantaw sa tagbusay. O kabalo kung saan eh. Ang busay ba ko is polos no? Polos. So tara mo ko is dito tanaog. Tara, kuyo gime nyo. Yan, oh, sarap. Tino ba? Oh, grabe, ninja assassin. Dagma lang tawan pa eh. Sa mani, wala sa plano po. Happy town. Mr. 4 or Sarap. smile. Kailangan mausap mo, tingil. Matingin, buhayan na yung O di ay usa. Kaning rock road king agianan.
falls daw diri sa Little Baguio, guys. Kay tungod nagsapatos man ta guys, no? Nagsapatos ta. Unfair kayo, no? So, tang-tang tag sapatos. Charan! Yes, what it is. So, muna na guys, no? Among vlogger na slide. Ito ni Dre? Busay Falls. Nami sa Busay Falls. Busay Falls. So, nami Dre. Ako sa'yo mag-vlog karon kay among vlogger na slide. Boss, So ba ko so ato karon na disgrace ta karon disgrasya ta kamay. Wala din sa plano ang paglako ron koyo ang mga team Laos para sila ulang pamiron pero basta soon na kompleto ra ta soon. So what's up ako tara adventure nato ni sa gamay rang panahon. Enjoy nato atong life. Tara. di mabangbang yung kakapoy. Napakakapoy. Kabi kapuya man. Kuya. So mga guys, natumba, nahulog, naligid ko dito kanya. Sobrang sakit kay grabe kisag buto eh. So pumunta muna tayo at umakyat tayo sa bundok. Sakta sa bukid mga guys. Saka pa tayo dito para makita ito the beauty of nature. Char, tala. Hini lang. Ang grabing singot mo. Sobrang daming singot mo ngayon. Oh, Laos, Team Laos. Ay. Tara mga boys. Tara. Uy. Sir, hindi ha. Taas kini. Good, tingay lang. Welcome to the new room. Putol. Little Baguio. Woo! Sa buntag side rin mo guys, kanang morning alas 6 di mo ni magkita di kay fogs na hindi siya diri. Yun. Oh, wow. Grabe kanindot diri ba eh. So mga guys. Hinahinay na tagpauli. Kay medyo so oras karon. Alas 6 na. So ang uban na to motor dili nakasaka dito sa taas pa dyan kay dago dito kayong bato. Delikado na eh. Kabalo nga mga guba. So inay na tapauli ko guys. Salamat sa among pag-uyo sa ato adventure karon sa No Plan. Wala jud wa ka planon. Lakaw kilakaw ra ta. Tala. Bigya sudan diri mga guys. Salamat sa pag-uyo sa mga adventure karon. See you sa next recreational video. See you sa susunod na to ka. Uy, sarod. Yapit ini. Okay. Laog pagdali. Wala di kaya sa motor. See you sa susunod na to nga adventure mga boys. Tara, inay taguli.